So mayong buntag sa tanan nga nagpaminaw nato pinagi nining station o sa live streaming og salamat to sa Father Fiel sa imong hamubo nga pagpasiuna. So sa magingon ni Father Fiel akong topic mahitungod sa Nuestra Señora de Guadalupe o Birhen sa Guadalupe. So anindot kini kay nahitabo man kini sa Mexico sa kalugar dito. Anindot pod ko makahibarta gamay sa ilang mga music kay ang ilang music, ilang mga kanta mausab kini ay nagrepresenta sa ilang kultura, no? So lahi ang ilang music dito sa Latin America kaysa ato So dito murag bibo, ano? So nagrepresent po na sa ilang kultura. So aduna ko i-play para sa inyo ha nga kanta para kang Our Lady of Guadalupe. So posibleng di nyo masabtan ang lyrics tungod kay Espanyol ni, pero naghulagway ra ni tali sa murag encounter between tali sa langit ug sa yuta, no? Nga diin ang si Mama Mary nga mingnaog gikan sa langit ug nagpakita kang Juan Diego dito sa lugar sa Tepeyac nga diin mao kini naghatag og kaalegre, kabibo, murag happiness sa katawhan dito nga lugar o sa lugar o identidad nga girepresenta niini nga aparisyon. So aduna ko'y MP4 video nga atong makitaan karon na adunay music, no? So actually daghan kayo ni sila nga mga music pero kiri na akong napili kay nindot nga mo representa pod sa ilang kultura nga Mexicana. So atong paminawon before kita magsugod. So daghang salamat. Actually mo to siya og gosos, no? Taas-taas to siya. Ginarate lang usay mga panghitabo. So unang impression na to atong makitaan nga adunay mga grupo sa mga kalalakihan. So mura ba diri sa Pilipinas mas daghan ang devotion kang devotion kang Mama Mary, mga kababaihan. Pero dito atong makitaan sa simbahan labi na kay ang kapistahan puno pod ni siya sa mga kalalakihan. Tungod siguro kay ang ipakitaan usapod ka lalaki, no? So una na mga impression lang una nadunggan na to sa kanta nga gitawag Guadalupana. So tuna sa word nga Guadalupe. Actually, wala kining Guadalupe wala ni sa Mexico, no? Ning gawas ni nga Guadalupe katong pagpakita ato ning i-kuno niya, ato ning i-narrate ning gawas ning Guadalupe katong pagpakita na ika-fifth nga apparition ni Mama Mary ngadto sa kining tiyo ni Juan Diego nga nagpaila nga hinganli ko o ipaila sa katawhan nga ako si Santa Maria de Guadalupe. Kining Guadalupe actually mao kini ang lugar sa Marian apparition dito sa Spain. So mao nang nadala ang word nga Guadalupe. Pero dito ni sa lugar sa Tepeyac sa Mexico. Unya ikaduha kasagaran di ay sa mga tao tungod sa ilang devotion kang Mama Mary sa Guadalupe, ang mga tao sa dito sa Mexico ug ubang lugar sa Latin America gikan lang pog Lupe, no? So kining Lupe or Guadalupe pwede ni ipangalan sa babae galaki, no? So kung moy kag babae gani moingon sila nga Maria Guadalupe, Maria Lupe. Or kung lalaki man, ilang pambutangan og Jose Lupe. So kini nga devotion para guni sa babae lalaki no ngadto sa Latin America. So pwede na tong ibutang si Fiel, pero pwede na to alisa nga Jose instead of Jose ato na Fiel Lupe, no? Nya ang babae pod kung sa man gusto niyang pangalan, putangan niya name sa babae before sa Lupe. Okay, ako'y lolo ang pangalan niya Lupe. Lupe Lolo, pod. oo. Pero ang tinod niyang pangalan, Lupe gyud. Lupe gyud. Kuan gyud siya. Ah. Pangalanan siya tungod sa factor katong kuan ang inahan sa akong lolo. Inaan man sila pagdivision sa Our Lady of Guadalupe mao tong usa sa ilang mga anak gitawag nila og Lupe, no. Okay. Actually, kung wa mo naka relate ang microphone, nga pasabot ni Father Phil nga iya ding lolo de Puguno, gingan lang Lupe, lolo niya ha, Lupe, diri sa Pilipinas tungkol sa devotion kang
Maria sa Guadalupe. So ato nang familiar kayo nato ning apparition sa Nuestra Señora de Guadalupe. So ato lang hinoon kung atong balik-balikon mas anindot kay posible atong madugang gamay o atong ma-affirm ang atong mahibaw-an pinagyusab sa atong mga kanunay nato nga pag-sharing hangtod nga ma-memorize na atong tanani. So nalatay mga detalye gamay nga atong idugang. So ang pangutana una, di sa ang lugar. So ang lugar mao kining gitawag sa bukid sa Tepeyac. No, dito kini siya sa nasod sa Mexico. So mao tong ang atong kantaganiha Espanyol. Pero sa panahon nga diin si Mama Mary nagpakita kang Juan Diego, ang ilang sinultihan nga gigamit mao kini gitawag Nowat. Lisod kini sa i-pronounce pati spelling kay mao kini ang dialect sa unang panahon nga diin adunay 11 million ka mga tao nga nabilong usab niini nga gitawag og sibilisasyon kay gitawag og Aztec, no? Azteca. So nahitabo kini sa tuig 1531. So medyo dugay-dugay na usab kini, So, no? So in perspective, Father Semi, nagpasabot na siya nga ang pagpakita ni Mama Mary, then i-relate po nato sa history of the kanang kuan ba, sa kanang i-relate nato sa kasaysayan sa Pilipinas. 10 years pa lang nga nakagikan si Magellan, na-discover ta, na-rediscover ta ni Magellan is kuha na siya 1521. So ikuan mo duol na kay 1521, 1531. So pulo pa lang katuig ang Kristyanismo anang panahona diri sa Pilipinas. sakto no kay kana mga lugar eksakto si Father Fiel kay actually kining mo kini ron aning diskutan ni kini mga Aztec kay actually kini si Juan Diego nabilong ni siya sa grupo sa mga Aztec civilization. So kini mga Azteca daghan ni sila kini gitawag ideas and myth, no? So na sila mga tinuan nga diin aduna sila gods, no? Mga idols. So nabilong kini si Juan Diego niini nga sibilisasyon, no? Niini nga tribe. So mo tong sakto kay dugay-dugay mi ni kanus ama ni nag-flourish ning mga Aztecs niadtong 1345 ngadto 1521, no? Mao pa nang panahon na din sa Pilipinas. Ug mao ning mga panahon nga diin ang mga colonizers kaning mga nagdala usab mga evangelizers nga gusto nila sudlon evangelize, gusto sa nila i-colonize kini nga lugar, kini nga sibilisasyon, no? So karon ato nang makit-ano nga mao kini mga panahon nga i-colonize sa mga lugar sa Europa ngadto sa Latin America. Unya kini nga grupo, kini mga Aztecs o Azteca, mga warriors na sila. Then dito sa ilang lugar adunay sa lugar nga diin si Mama Mary nag-appear aduna sila gihimo nga templo dito sa Tepeyac in honor sa ilang inahan sa mga Dios, no? So karon ato na makit-ang gamay ngano man pud nga si Mama Mary gipili man dito nga lugar, no? So dito gibotang nila ang Mother of Gods nga templo nga din ilang gihalaran gani maghalad ni sila mga sakripisyo labi na kini sa mga dugo kay nagtuo kini mga nitibo o gitawag kini sa lingwahe nga Indian, no? Pero may kag Indian dili actually Indian gikan sa India kundi Indian may kag mga indihino, no? Kaning mga natives nga kung aduna kini mga sakit nga ilang matagamtaman masinati sa makaron nga aduna kitay pandemic nga COVID, nagtuo sila nga wala nahiuyon ang ilang gods sa ilang gibuhat. Mo na maghalad sila og kining mga sakripisyo labi na sa dugo. So ang pangalan sa ilang Dios mao kini ang Dios sa gera, Dios sa adlaw ug Dios sa sakripisyo nga human sacrifice. Ang ilang tawag akong na-research ang pronunciation pero lisod-lisod pero sige lang ang importante nga
strange ang pangalan, so mao na lang ilang Dios, no? Gitawag kini Huitzilo Pochli, no? Huitzilo Pochli. So mao kana ang ilang Dios sa una. So ingon ini spread ang ilang sibilisasyon, ilang pagtuo, belief nga gikan kini sa Mexico, sa Guatemala, El Salvador, Belize, pakanaog na, no? So, kay ang ila gusto mo mura magkangkiro man sila, makangkay na lang sa lugar, so mag-expand na ni sila. So normal ang ilang kinabuhi nga nagbuhi sa na sila kaminyo, so mo na ilang kultura sa una, pero naalang sila Dios nga lain. So sama sa gani nga mao kini ron ang mga mata sa katong taga Europa, apilang usab kini ang mga misyonero. So mao kini ang pag-abot usab sa mga unang nga mga misyonero dito sa Mexico, nga diin ang mga misyonero mao kini mga Franciscano, no. So anindot pod nga once nagbasa ko nini, ako pog na realize, no, na nakarelate po ko sa kung kinabuhi isip usa ka misyonero. Ug mao usab kini ang hinumduman ako nga gitudlo na mo sa seminaryo, nga anindot kay pag-abot nila dito sa Mexico, ang mga misyonero nga Franciscano ilang gi-treat o gi-deal nila ang mga tao isip mga espesyal, no, kana bang dili more equal or espesyal, no, dili kay murag mga ulipon or mga bubo umugbo og dignidad, ila kini gi-treat nga espesyal kay nganuman nagtuo sila nga sa ilang pamaagi, sa ilang pagmisyon, kini mga tao diri posible sila usab nga mamahimong misyonero o mamahimong pare, no? In perspective, food father, no, kanang ang diri i-compare nato sa Philippines, ang ato ang pagsulat sa Philippine history nato kay kuan manggod, coupled with kanang kuan gani kanang Philippine during the time of Philippinization, mo nga makita nato nga the way nga na frame ang simbahan is murag kanang kontrabida, no, murag ginana, no, conqueror, no, pero kung ang balsihan nato ang history, ang mga colonizers nagdala sila og mga pari, no, kanang mga chaplain nila sa ilahang mga kuan, sa ilahang pag-adto sa pila ka lugar di nga ilahang sabuagan sa Kristyanismo. Pero makita pod nato kung basahon jud nato ang mga detalye pod anang panahona na tension sa mga conquerors o sa mga pari. Kay usahay ang mga conquerors kuan man sila kanang mubo ang panglantaw nila sa kanang mga Indios, pero ang mga kuan kanang mga kaparian sila ang manalipod, no. Tama ang imong gingon nga special kay kini siyang mga praile, mao ni sila kadalasan usab ang tigpanalipod sa mga Indios, labaw na kung biayon ni sila sa mga conquistadores. Exactly mo tong kanang nga word nga Indios, mao na sakto nga word, no, sa mga Indian o mga native niya. Sakto po tong imong gingon, nabasahan po nato na nga katong mga misyonero mao ni tigpanalipod yun, no, panahon labi na sa mga intruders o usab sa mga abuso, no. So sila ang tingog. So karon usa may pamaagi sa mga Franciscano nga diin naka-convert ni sila og daghan nga mga Aztecs, no, kini mga Indios. So ang pagtulunan nga Kristohanon o ang pagtulunan nila o ilang belief isip mga Indios, ila kining ang ilang ifit, no, ihaom nila dito sa ilang tinuhuan nga Indios, no, nga murabag dili sila pakalitan kundi ilang ihaom. Panilitan sa una sa among pag-eskwela nako sa teolohiya, namin gitawag ka ng pastoral theology. Nya humani ni kani mga deacon, mag-sharing ng podmino inig-abot sa mga nasanatian nga wala natudlo sa seminaryo pero ginabuhat sa mga Katoliko, Kristiyano dito sa field, no, sa mission area. So panilitan akong classmate nga ni share nga kay ang deacon pwede naman maka-bless, so gipa-bless siya og kining fishing boat, no, nga dakong fishing boat. So nakurat siya kay padulong na siya iyang i-sprinkle isablig ang holy water, naunahan siya. Pag una niya kay gaunahan siya gipasilitan makuno og beer, no, gipasilitan og beer ito. So murag lahi na pud nga lahi na pud ni nga level sa belief nga diin sa una, di ba, dugo, no, iwisik-wisik kaya sa birthday gid ka.
So nga gingnan mi nga ipasabot sa mga tao nga sa dugo mas napay powerful sa dugo nga atong gipadugo sa kining tao o sa balay nga mao kanang dugo ni Kristo nga gihalad para kanatong tanan pa sa kaluwasan. Nya gingnaton mi nga katong inapod nga ang holy water mas powerful pa kaysa beer, ano? So cultural o ang religious. So ingon na ang mga mentalidad sa una sa mga Franciscano og dali nila nadawat ang mensahe sa mga Franciscano ngadto sa mga native. Ug mao tong daghan usab ang na convert nga mga Aztecs. Ug usa nini si Juan Diego, no? Na convert. So si Juan Diego atong ibutang sa una nga dili ni siya Catholic by birth. Usa ni kay sa Aztec. So kanos man siya nagpabunyag. So interesado kayo. Nagpabunyag siya sa nag-edad na siya og 50 anyos, no? 50 years old na siya. Usa siya nabunyagan as a by a Franciscan missionary. No, nakinomdom ko sa lugar no kanang nagmisa gani ko dire nga nakurat ko kay sa gawas mga dagko na ba kung bunyagan ba, no? Nya ang uban pod kanang magpakasal human na sila nag-ipon og 20, 25 years usa pa magpakasal, no? So sure na gyud. Mao sa kini no nga ato makita no nga lahi ang kanang level sa trabaho sa mga missionary sa unang panahon labi na kanang first level of mission, no? Nga sa Africa ug ubang lugar sa Asia ingon niini ka amazing, no? Nakay share Father Phil? Kana siyang mga practices pod ba no nga kanang pagpahaom gani sa mission gali no. Nga sa una bisan sa ato ang mga Pilipino napud tay mga inana nga mga practices gyud no. Halimbawa na lamang no kanang inig blessing usab sa balay, usay paduguan pa nimo pod og manok no. Butang pero ang manok ining dugo sa manok iporma na nimo cross. So, na-Christianize na siya. Christianize na siya. No? Inana po ang gihimo sa mga Franciscano. Okay. Sa dili pa ta magpadayon, kanang sa pagtuki, kay importante magwini nga pangalan ni Juan Diego sa kinabuhi sa istorya sa aparisyon. So, magpalason sa taguan kining mga pahinumdom sa dili pa kita magpadayon sa pagtuki sa upat ka aparisyon na nadawat ni Juan Diego. Sumausap ka to ang kanta pa kang Mama Mary, Our Lady of Guadalupe sa Sugbuano, no? So ato makita lahi ra gyud ang style pag-arrange sa music, no? Sa Latin America. Sa Latin America kanang murag danceable siya, no? Diri sa ato sa Pilipinas especially sa Cebu kanang murag romantic gyud kayo no, appeal to mo kuan jud mo makabati ka mo tuhop sa dughan nimo ato mo tuhop sa kasing-kasing dito murag ganahan po ka mo sayaw, ano? Okay, so karon ikadunga parte ato nang hisgutan ang mga apparition, no, usay nahitabo gayud, no? So pasabot ini nga nitong 1531, 7 years after sa nabunyagan si Juan Diego. Ang pangalan din ni Juan Diego sa ilang pinulungan nga nuwat, ang pangalan is Cuautla Tuatsin. Abot pasabot ning Cuautla Tuatsin, the talking eagle, no? Ang tao nga musulti sama sa agila, no? So ang naitabo nini kini after sa iyang the span of 7 years after sa iyang pagkakatoliko o pagkabinyagan. So murabag dot sa unod ang iyang pagka-Kristiyano, iyang pagkatoliko. So usa ka buntag nitong December 9 padulong siya mosimba og dito samtang naglakaw siya nga diin sa usa ka lugar nga gitawag Tepiak dito sa bukid. Adunay talagsaon nga sound, no, banha nga anindot mo nagitawag kanang sa philosophy of religion na kanang tremendo fascinosum, no, nga usa ka misteryoso nga tingog nga diin naka-attract ni Juan Diego nga so ang kin Juan Diego mo na yung pangalan human siya nabunyagan, no. Og dito
iyang gisubay unsa ni nga tingog kay mga tingog man kini sa mga langgam, no? Nga talagsaon nga tingog gitawag heavenly sound. So mo to iyang giduol ug pagduol niya dito nakurat siya kay usa ka babae nga adunay more feature sama sa usa ka native Indio nga Mexicana nagpaila kaniya o mintingog ug miingon Juan Sin. So murabag ang Juan actually tawag Juancito, murabag sabay tawag sa ato Term of endearment. Wala endearment siya, na siya, no? Ang ito is bangko, bangkito dito is senyorito hinon kay ulitaw man na siya. So may siya nga Juan Sin. So instead of Juanito, itawag Juan Sin. Usa ka na siya ka pag combination sa iyang Christian name o sa katong native nga niyang anim, no? Juan Sin o Juanito. Asa man kapadulong. So ang Espanyol ani nga siya nga with cariño gud ba? Juan Sin, adonde vas, hijo mío? Asa man kapadulong anak ko, no? Og mingon ang kadto si Mama Mary, ten por cierto, el más pequeño de mis hijos que soy yo, la perfectísima siempre Virgen Santa Maria. Mabot pasabot nga hibaw ikaw ang anak ko nga kinamanghuran, no? Ang pinakagamay. So simbolo nga mas mapabusanon. Nya nagpaila si Maria kinsa man ning bayhana, minsan nga ako ang Diyos soy la perfectissima. Usa man perfectissima is perfect, no? Sa ato ni pagtuo nga walay buling, no? Siyempre virhen kanunay nga birhen nga si Santa Maria. So mo na ang titulo nga gipakita niya dito. O gidugang niya ako Madre del verdaderísimo Dios por quien se vive. Ako ang inahan sa tinuod nga Dios nga diin buhi. Ug mao na iyang gipaila. So nagkuan sila sa ilang pinulungan nga mingon gani si Juancito kang Mama Mary nga mininya, no? Marabang anak ko pero actually siyang madre kay tungna sa karinyo nga ilang sa language nga o endearment ilang gigamit. Ug mingon si Mama Maria nga ako ang inahan sa Dios nga buhi, ang kreador ang tigbuhat sa tao ug ang tag-iya sa langit ug sa yuta. So ato makita karon nga no ang encuentros tali sa langit ug yuta karon nahitabo, no? Ug mao to nga ming ditso pagsulti si Mama Mary kang Juan Diego nga mingon nga akong gipili kini nga lugar nga diin himuan ingna dito si obispo kato si Juan Sumaraga nga gusto ko nga himuan og templo dinhi nga lugar sa akong ngalan. So mao ang first apparition ni Mama Mary og tuod man si Juan Diego ming adto human sa pagsimba niya ming adto sa bishop's house nga diin mao katong adlaw nga December 9. So atong upat man ni kaadlaw kung naay kinsa ba to nga pitong araw ng pag-ibig, no? So karon adunay 4 days upat ka adlaw, isang linggo ng pag-ibig. Karon napo si Juan Diego nga upat ka adlaw uban kang Maria. So dali ra Sabado mo tong first apparition December 9. Og human na tong pananawon, misimba siya og miadto siya sa obispo. Og dito nagpahimangno, gisulti, gitaho ni Juan Diego ang unsa gisulti ni Mama Mary. Pero unsa may problema nini, unsa may dilema ni Juan Diego? 7 years pa lang siya binunyagan. Usa siya ka tawo nga yano, no, maguma. Nya karon atubang siya sa usa ka obispo nga itawag nabay mo ra ba taas na graduhan, eksperto sa simbahan. Umaw kini iyang giatubang karon. O atong nahibaw-an nga ang bishop wala lang kayo magtagad sa iya, ha, no? Pero with karinyo ginan nga kining sige, salamat uli lang sa inyo, ha. Wala lang gyud siya nagtagad. So mao tong minguli siya og dito no sab nagpakita no sab ang birhen sa adlaw ng sa kadlawon kay mosimba na po siya sa Domingo, nagpakita na po sa the same place si Mama Mary
matag second apparition ni Mamay kang Juan Diego, og didto misulti nga Juancito, no, gikuan na pod asa man kapadulong, og misulti niya nga palusimba, og gitaho ni Juan Diego kung unsay nahitabo sa first meeting nila sa bishop nga wala man mi tuo ang obispo. Pwede ba mininya, no, my child, nga magpadala lang kag laing tao nga mas adunay kulto, kitawag nga mas taas pa niya, ilado influential aron mo tuo ang obispo. Pero miingon ang katong si Mameri nga tinuod daghan ko mensahero, pero gusto ko nga ikaw ang musulti niya personally. So gusto nga insist lang kutob sa imong mahimo. Ug miadto ang si Juan Diego along Domingo human siyang misa, ug mao ko tong ilang second apparition tong adlaw, ug ikaduhang mibalik na usab si Juan Diego ngadto sa obispo. Ug karon kay ming insist man si audience si Juan Diego kang sa bishop. So aduna nay mga murabag initial nga thoughts ang obispo nganong mi-insist man ning tawhana, o mao tong dili pa kani tungod kay gusto siya usay motibo, gusto pa siya musikat, gusto pa siya kwarta or something buang ni mo na imong gisgot ng hapon Father Phil, no, nga thin line, no, sa tarong or buang. So in short, miingon na katong obispo, sige kanang ingna imong kanang napakita nimo si Mama Mary nga tagain ko og sign, no? So mo tong minguli si Juan Diego og kining obispo nagsugo usab sa iyang mga tao nga dinsundon si Juan Diego kung kinsa nga istorya, asa nagpuyo, asa padulong, o gisundan niya kini sa iyang mga tao, og sakalit lang dito sa ilang lugar nawala ang duha og wala na nakita na si Juan Diego. Og dito that same day, Sunday, mato ang third apparition kay nagpakita na si Mama Mary og misulti si Juan Diego sa iyang problema. Nga karon nangayo na og kining sign si bishop. Og misaad si Mama Mary nga, okay, akong katagaan og sign ugma balik dire. So kamay lang nga note nga nindot no nga ang inahan sa Dios murag mutuog hierarchy, no, submit sa siya sa kabubuton sa bishop, no, kay mao yang gusto. Ug mao tong pagkaugma Lunes, imbes moadto na si Juan Diego sa lugar nga diin magpakita si Mary, hatagan og sign si Juan Diego. Ang problema kay nagkasakit man ang iyang tiyo nga si Juan Bernardino. So actually kini si Juan Bernardino iyang tiyo ni kay si Juan Diego, ang iyang asawa namatay 2 years before sa apparition. So dito siya mingpuyo sa iyang tiyo ug siya ang nag-alima niini. So mao lagi ni problema ron ba nga kanaganing unta anindot na ang milagro, mahitabo na itong milagro ha, pero ang kampo sa yawa naning kamot pod nga mo block sa mga plano, di matuman. So mo tong nasakit ang iyang tiyo og unsa may iyang buhaton nahon makikita ni Mary or atimanon ang iyang tiyo. So dili man to basta-basta nga sakit kay mao to ang pandemya sa unang panahon, murag mao nay COVID karon. No, grabe nang hilanat og miingon na katong iyang tiyo nga kay nakagrabe naman nga Juancito, palihog ko og tawag og pari kay hapit na ko mamatay, kay gusto ko mo kumpisal, kay di ko gusto mamatay nga walay kumpisal, no? O gusto po ko makalawat. So mao tong katong the following day, kay grabe naman, padulong na si Juancito sa parokya aron magkuhag pari. Nya di man siya gusto mo agi itong lugar kay magian ni Mama Mary, malangan na pod siya nga importante nga gusto siya nga makita pari. Apan didto giatngan siya sa Mama Mary sa laing lugar, ano, giatngan ni Mama Mary. Og didto Juancito, asa man ka padulong, no? Gikuan gud siya nga corner gud siya. Unya naulaw si Juancito, mayingon siya nga, uy, mayong buntag, Mama Mary, kumusta yung imong pagmata, kumusta imong kamuntagon, kay naulaw naman siya. Gisultihan ni Juancito si Mama Mary kung unsay nahitabo, og miingon siya, anindot, di na ako basahon. Nindot na conversation, no? Dili na ako basahon ang gatong, kay
basta maingon mga himo-himo ra ni actually ang explanation na ni tungod kay ang mga Indio mayos lag memory no nya ang gisulti ni Juan Diego gi-interpret ni sa interpreter ni Bishop Sumaraga no so verbatim gyud ang nahisulat niini og miingon na katong si Mama Mary kang Juan Diego nga paminaw ibutang sa imong hunahuna kasing-kasing no nga ayaw ka hadlok, ayaw ka balaka, no? Di ba ni amang ko diri isip imong inahan, no? Actually mo na gibutang dito nga sa sa ilang letter dito sa Mexico nga in Espanyol, no? Bisaya nga, di ba ni amang ko diri isip imong inahan nga under ka sa kong proteksyon, no? Tanan nga gibot sa inahan. So ayaw ka balaka ang imong tiyo nga si Juan Bernardino mamaayo siya, dili pa siya mamatay. So motong saka dito sa bukid kay kuha dito og bulak. So nakurat siya kay at that time winter to siya, no? Kaya bang dili gyud siya ting bulak yun. So misaka sa dito og misunod si Juan Diego sa Mama Mary og dito nakita niya nakurat siya kay ngano grabe kadaghan nga mga bulak murag tipo sa mga rosas nga wala nag-exist sa Mexico kundi sa Espanya. Gitawag na Castilian roses, no? Og dito nakurat siya og sa lakto pa ka story ay kining gikuha og iya kining gibutang niya dito sa gitawag tilma, no? Or kinang gitawag murag blanket, no? Murag ang size niya ay sama sa tao, no? So nasa murag habol nga daladala niya kanunay gitawag tilma. Wala tay inana sa Pilipinas no kanang tilma no. Murag maingon siguro to murag malong ni sa kupo no? Malong tama. Okay, mama na closer na to ana malong. Malong, no? Og dito sa iyang gikuha ang mga kining mga rosas, mga bulak og gihatag niya kini ka Mama Mary og dito si Mama Mary iya kining gi-arrange, no? Iyang gi-arrange niya paghuman dalha dito sa obispo. Og dito naliman ka nga very importante to kay maro ko to iyang ebidensya nga ipakita. Iya gutong gitago-taguan nga gani pag sulod niya dito sa balay sa obispo, giharang pa niya sa mga serbidores nga gusto pa na kuhaon, no? Unya pero nakabantay niya siya nga there's something special nga gidala ni Juan Diego. Og dito pag sulod niya, gi-welcome siya ng obispo, gipakita nga Monsignor, ano na imong gipangita og nang lurat na lang mata kay pagbukhad ni Juan Diego sa iyang tilma na hagbong ang rosas nga talagsaon nga wala sila kakita niadtong ditong lugara o dito pati si Juan Diego nakurat kay dito sa tilma o gitawag ta murag malong ning imprenta ang hulagway ni Mama Mary ug dagha pa dito nga symbolism gani daghay nag-study about nga ng tilma code, no, kung unsay bot pasabot niadto ug dito adlaw kat ikaw pa kato nga adlaw umaw kato ang December 12. Which is mao na karon na ang kapistahan sa Our Lady of Guadalupe. So 9, 10, 11 nya nawala lang sa ika 11 katong pagka-Lunes tungod kay nasakit. Og ang tinuod nga milagro dito dili lang sa katong pagka imprenta sa hulagway ni Mama Mary dito sa Tilma kundi dito sa pag-uli ni Juan Diego silang balay nawala ang sakit sa iyang tiyo nga si Juan Diego. Nga diin dito sa ang fifth apparition nagpakita si Mama Mary dito kang Juan Diego ug ningon nga inang obispo sa imong nakita nga naayo usab ka o ipaila ako nila isip usa ka itawag nila kanang Santa Maria de Guadalupe. Okay, mo tong gingon ako ganiha nga apparition kadto siya dito Marian shrine dito sa Espanya. Ug dito nahuman gitago ni sa obispo kadto niyang tilma dito sa chapel ug sa December 26 giprosesyon kini sa lugar nga diin nagpakita si Mama Mary ug dito sa nahitabo ang lahi nga miracle kay dahay more accidental nga napana katong warrior unya grabe pero naayo
tungod sa intercession ni Mama Mary. So ang mensahe nga gipakita usab ni Mama Mary nganong gusto niya nga pabutangan og templo kay dito daw kuno nga lugar gusto niya ipakita ang iyang gugma ug care sa mga tao nga nagkinahanglan sa iya. So atong makita no nga kini day gyud kana bang atong gingon nga kining atong pagtuo about mediation nga ang Dios mo padagayday sa iyang grasya pinagiusab sa mga tao, no? Pinagi ni Mama Mary o gigamit usab niya si Juan Diego. So nganong si Juan Diego man ang pinaka-simple ani nga rason tungod kay si Juan Diego mao ang usa sa tao nga pinaka-humble sa ilang lugar, no? Kay kung humble ka, matod pa ni Bishop Baron, sama ka sa usa ka lapok nga dali ra i-mold, no? Yeah. Pero kung kining mapasirbuhon ka, sama ka sa usa ka yuta nga uga kaayo, no? Nga inig-form, Dili sani mabuak, no? So Mabungkag ra dili yun. gud ka maporma. Og mao kini ang kinaiya ni Juan Diego nga mapaobsanon. So anindot nga diin kitang tanan bisag usa ta ka simple, bisag bag-o pa lang ta sa pagtuo, kita pwedeng pilion nga diin may padayag ang gugma sa Dios ngadto kanato. Nga anindot pod nga kami mga kaparian dahil naingon gani nga walay mapari kung walay debosyon kang Mama Mary. No? Yes. Pero ang call na is you have to be humble. Kung wala kay tay pagpaubos, di ko po ta mo duol sa mga tao nga gusto natong pangayon og tabang, no? So daka pa tay sulti pero sa atong panahon natapos na. So I don't know kung si Father Phil na idugang gamay before no, so pagkampo. kay gamay naman lang kay atong time, no? Og ato lang ipahibalo sa atong mga kaigsuonan usab nga tungod niining debosyon sa Birhen sa Guadalupe, wala ra ni nagpabilin sa Mexico kundi nikatap ni sa tibuok kalibutan, no? Gani mailhan nimo ang mga dito ka sa US, mailhan nimo ang mga Mexicans, no? Kay maklaro kay na distinct kayo ang ilahang debosyon sa Our Lady of Guadalupe, no? Then diri pud sa ato sa Pilipinas, especially sa Cebu, patron sad nato ang Our Lady of Guadalupe. Dugang na adiyay ang murag kani kaylap naman kini pagtuo pero adunay talagsaon nga hitabo human ini ngadto pag milagro sa Tilma, no? Nga ang mga Franciscanong kaparian nagkaproblema na kay dili nila maato pagbunyag sa mga Kristiyano, no? Kadto mga converts kay ilang gihap ngadto nang kunay 4,000 to 6,000 baptism every day sa usa ka pari. Wow. So one day kuno duha ka pari nagbunyag, ngabot kuno 15,000 kami. So kada adlaw, no? So mao kini ang nahitabo sa nga so nahimo na karon nga instead nga si ang ilang Dios sa mga Aztecs ilan ang gihatagan og pagtagad si Mama Mary nga diin nagtumbok usab nga atong Dios dili man sa Dios kundi dili siyang inahan sa Dios, no? Nga mas powerful si Mama Mary do dili siya Dios, mas powerful siya kaysa ilang mga idolo nga ilang gituohan nga mga Ginoo. So daghang kayong salamat Father Sem sa imong pagpaambit kanamo nining kinabuhi ni Juan Diego ug ang kasanitian sa pagpakita sa mahal nga Birhen Maria, ang Maria de Guadalupe. So ugma mga kaigsuonan, ang sunod nga ato ang tukion nga apparition mao ang apparition didto sa Lourdes, France, ug ang mubatbat niini si Father Eduardo Rocha SVD. So nakay panapos nimo nga statement Father Sem? Imong closing statement sa Okay mga lang. kaigsuonan nga naglantaw karon ug naminaw sa ilang mga radyo. Posible usab siguro nga nasa yung mga nahuna nga kining pag-recommend sa simbahan sa apparition ni Mama Mary dili ni basta-basta, so daghan usab kini mga problema, pero ang pinagi sa yung katong tilma nga diin gani sa iyang mata, no, nakita pinagi sa kanang mag-microscope, no, nga ang hulagway ni Juan Diego Nakita sa kanang eyeball ni Mama eyeball, Mary. no, nga late na nga development pinagi sa teknolohiya ug daghan pa nga mga milagro nga katong tilma nga unta for 30 years ra yung lifespan hangtod karon naa ra gihapon nga dahil nag-try imitate nga dili tinuod pero agatong nag-imitate mao'y una nga na fade, no? So daghan pang mga
kanang gitawag tilma ko no, but pasabot na ni nakini nga milagro, tinuod ni og naay mensahe nga gusto si Ma'am Mary nga ato ipadayag nga adto na kita inahan nga naglantaw kanato no, bisag unsa kita ka simple basta mapabsanon kita, ang Dios na to magpadala og grasya pinagi sa mga tao nga iyang gipadala diri kanato. Yes, no. So, daghan kayong salamat mga kaigsunan sa inyong pag-uban kanamo. Gusto lang kong mag-greet usab kang Juan Diego, no? Akong kaila nga si Juan Diego, no? Apo ni Ma'am Fe Piasidad nga. So, ugma mga kaigsunan sa susamang istasyon ug sa samang oras, mga piniling dapit sa inahan sa langit. Kini si Father Felmar Fiel kauban si Father Semi Ribayla SVD, may buntag kaninyong tanan. Ato lang kini tapos